Next, kung iyan nyo, alang sa ikatulong pulong, Ma'am Jory. Ang ikatulong nga pulong, Juan 19, 25 hangtod 27. Unya, niingon siya sa tinunan, aniya ang imong inahan. Nagtindog ang usa ka inahan. Nagtindog siya nga masulukon. Nagtindog siya nga naghilak doon sa cross. Diin, nabitay ang iyang anak. Ang maong anak puno sa guma, itanaw sa iyang inahan. O itanaw sa iyang tinunan nga si Juan. O nibalik pagtanaw sa iyang inahan. Uban sa pagbantay nga dili mabutya kung kinsa siya. Kay kung nahibalaan na siya di ay ang inahan o mahamtangan o kunya sa samang mga pagbiay-biay. Sa magpinagundang tingog ni Sangpit siya, babae, aniya ang imong anak. Unya ingon siya sa tinunan, aniya ang imong inahan. Ugsukan niya tungod luwa ang mga manununod ni Jesus na naghubot kang Maria nga ilang inahan aron mao'y magbantay ug labaw sa tanan mag-ampo alang kanila. O Maria, ang among inahan, nahinumdum kami sa imong tubag sa anghel, ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman mo ka din ni kanako, sumala sa imong pulong. Mga pulong nga nagkahulugan sa pagkahimong tawo sa anak sa Dios. Apan, mga pulong usab nga nagdawat sa mga mapait ug masulubon nga mga linugdangan niini. Mga hitabo nga daan nga ipasidan-an sa tigulang nga Simeon dito sa templo. O ang kabuon, sama sa usa ka kahait nga espada, mulabas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Kining pagtinan-away sa inahan ug sa anak dito sa Kalbaryo, sa walay duda mao ang labing mahinuklubong hitabo, sukat mabuhat ang kalibutan ug hangtod matapos kini. Ang kasakit sa duha nagdugang sa kabuo sa isig usa kanila. Ang kasing-kasing sa inahan nga nabuak sa pagkakita sa iyang anak nga bunog ug samdan gikan sa ulo ngadto sa tiil. Kapuyapon, kung dili maihan tungod sa mga dugo ug luwa nga tibuok lawas ubo ug nagbitay sa kakapoy ug kabuol. Ang kasing-kasing sa anak nga nadublihan sa iyang kaugalingong kabuol ug kasakit sa pagtan-aw sa iyang inahan nga nibati sa iyang kasakit. O ang duha nila kakasing-kasing nagtatagpo sa usa ka halapad nga dagat sa kabuol. O taliwanag niini maong kabuol, ihatag sa Ginoo isip kabilin sa dayon niyang kamatay ang pinakamahal sa iyang kinabuhi. Ang iyang kaugalingong inahan aron mamahimong atong inahan. Ania ang imong inahan. Atong palawuman ang atong palamalandong human ining pagtutyan kang Maria nga mahimong atong inahan. Kitang tanan managsama o kahimtang o kahalangdon. Managsama rang mga anak sa Dios o nagsugon sa usab-usab. Nag-ingon ang Ginoo, ang tanan nga nagtuman sa kabumuton sa Dios akong igsuon. Kung kita mga igsuon ni Kristo, mga anak usab kita sa Dios o sama kaniya. Usara ang akong gigikanan. Mao kini ang buot ipasabot sa ebanghelyo ni San Juan. Ang midawat kaniya o mituo sa iyang ngalan, gihatagan niya sa kahigayunan nga mahimong anak sa Dios. Ilabi na labing ubos ang mga kabos, mga sinalikway sa palad, nahimo kitang tanan nga kabahin sa lawas ni Kristo. Sa paghimo ninyo niini ngadto sa labing ubos sa akong mga igsuon, inyo kining gihimo kanako. Nag-ingon siya, buot sa Ginoo nga kitang tanan makaamgo ug malipay niining atong pagkamanagsuod nga tanan o si Maria kanunay nga naglantaw sa atong kaayuhan nganong managbuhat ug magkinabuhi pa man kita nga murag dili kita managsuod. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo kay imong ipaawahi ang labing matabo ug matamis sa imong kinabuhi. Imo kami gihatagan og daghang kahanhi. O karon, samtang nagbitay ikaw sa
kami ihatagan sa amahan namo. Dili na gayud kami mga ilong tuwapos. Kanunay na kami maghupot sa among amahan gikan sa langit o sa among inahan gikan sa Nazareth. Pasayloa kami, Ginoo, sa mga panahon nga wala kaayo namo maangguhi ang gugma sa among mga amahan o mga inahan. Sila ang tilugdan sa among kinabuhi. Kung wala pa sila, wala unta kami dinhi karon. Bisan sa ilang mga kaulamon o kasaypanan, mga amahan, mga inahan, gihapon sila namo. Pasayloa kami sa wala namo pagpasalamat kanila, sa wala namo pagpangga o pagsuporta kanila. Palihog o awit. Nangamuyo kami, Ginoong Diyos namo, nga sa imong panabang magpugyo ta kami paglakaw diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtudyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kaloy pagmando ang among kasing-kasing o Ginoo, kay kun wala ikaw dili kami makapahimot kanimo. Nining among pagbaktas kanunay unta kaming agakon sa among inahan o inahan sa imong anak nga iyang ihatag kanamo. Amen. Thank you.
Amen. Amahan namin mga nasa langit, pagkabalaan ng ngalan, mabot ka ng pinigarian, matuhan kung putong benisyo kami sa langit, at lagi kami karong daw sa mas patagadaw, sa ilong sa mga masla, sa mas pagpasahin sa mga pusalakan namo, hindi kami pagdatulan sa mga balay na mga kasamay sa kagawdan. Kaya mong ginarian, gawa mong ginaya, antot sa kahangkuran. Amen. Ang kasing-kasing ko nagakalipay, nagahulat sa langit ng pagkaon. Nagakalipay ug nagaawit, tungod sa kahibulong ang buhat ni Jesus. Kaya may anhi, pagluwas ka nato, sa malipayong pagpasan sa iyang krus. Halaran ko siya, pagdaingan ko siya, hangtod makita ko siya dayon. Kalipay sa akong kasing-kasing kalipay, ay naluwas ako. Jesus nagaandam sa puloy-an sa langit, ang kasing-kasing ko nagakalipay. Thank you for watching this video. Please subscribe. God bless.